Kini ang kuha sa body camera nga suot sa pulis nga miresponde sa tulisan sa Hana Pawn Shop Illustre Branch, Davao City. Makita sa video nga mitabang pa og tugan ang mga tao sa gisibatan sa mga armadong tulisan. Hangtod nga may abot sa Bangkerohan Public Market ang ginukdanay. Ug hangtod nga nadakpan ang usa sa mga suspitsado. Apan luyo sa paningkamot sa mga pulis nga maaresto ang tulisan, gihimuan sila og intriga. Based sa body-worn camera nga na pakita nato sa social media gikan sa isa sa mga nag-responde sir no sa after the incident pagpanulis. Dili ito sa scripted sir no atong ano sir ba dili na nato kanamutangan o pamulitika ang kapulisan nato sir kay ang Davao City Police Officer isa ning kamot gid permi para mapatuman nato o ma-maintain nato ang kahapsay o kalinaw diri sa ato ang syudad ug dili unta sa murag mag-inunay sir ba ang community o ang kapulisan maghiusa-unta ta para sa pagprotekta sa ato ang syudad. O wala may laing tumong ang Davao City Police Officer kundi ang kahiwahan sa ato ang syudad pero dapat na apoy kooperasyon ug tabang gikan sa community po sir. Sumala ni Police Captain Hazel Tuazon, ang spokesperson sa DCPO, nasakitan ang mga pulis sa intriga o gihimuan pa gyud sila og meme. Yes sir, as police officer sir, tapos taga Davao City pag yun sa luman nga taga Davao City. Do maka ano sir no makalumural or maka ano ba kanang makasakit no? Makasakit po na sa mga sir sa mga pulis sa Davao City sir kay kasagaran yun sa mga staff Davao City and ang mga station commanders so ipuli sila pero kasagaran na sir is from Davao City po na sila. Sakit po na sir no kay murag ikumpara ang katong mga niagi sa pagkakaroon nakita man nato pagpaningkamot sa mga station commanders yung pagpuli ang ilang pagpaningkamot ang mga accomplishments mo yung storya sir no kung unsa sila nga klase nga leader maka-apekto gihapon sir no sa Davao City Police Office personnel magpabiling gihapon ning lig-on para makahatag sa umayong serbisyo sa katawhan sir. Bisan usa pa man ilahang ipangbato sa Davao City Police Office kailangan gid sir nga strong lang gihapon ang DCPO. Nagtuo si Tuazon nga malahi ang panglantaw sa ubang tao kung adunay mapusilan nga miyembro sa PNP ug walay makitang post nga pag-intriga kanila hilabi na nga armado ang ilang girespondihan. Timbak ko kung naay na pusilan ato sir siguro dili sila makaingon nga scripted no namong iban sir nga kanang mag-insinuate ba no maghatag og kanang kalibog sa community ilabi na ikan sa mga sinaligan or gituhuhan sa publiko nga mohatag og sakto nga impormasyon sa ilaha pero nakapahatag kini og kanang kalibog no mo nang nakita nato usahay nga murag ang kapulisan og ang community murag naay gusto ano sir ba kanang gusto maglagot ang community sa ato ang kapulisan diri sa ato ang syudad sa Davao pero makita man nato na sir nga dili na mao and then nakita po nato na sa mga support from the community sa kapulisan nga daghan po ang nisalig sa kapulisan sa Davao City sir. Nakasuhan na sa mga pulis ang usa sa unom katulisan nga nadakpan. Nagpagawas na sab og ganti ang Police Regional Office 11 og 100,000 pesos matag usa sa makatudlo ug makahatag og impormasyon sa nakasibat nga mga suspitsado.